Usa ka classroom sa grade 6 sa Gabi Elementary School sa lungsod sa Cordova, gipabakantehan nunot sa nakitang pagpangliki sa BIM niini human sa linog niadtung Domingo. Ani ang report. Sukad niadtung Lunes, gipabakantehan na ang duha ka mga classroom sa grade 6 sa 3rd floor ni ining edipisyo nga gidunar sa usa ka NGO. Matod ni Alfredo Vertusio, Master Teacher 1 sa Gabi Elementary School, nga human miigo ang bagyong Odette niadtong Disyembre 2021, wa na nila ipagamit ang usa sa mga classroom sa grade 6 nunot sa pagkaguba sa atop niini ug nakitang pagpangliki sa sawg ug BIM. Misamot kadako ang pagpangliki dihang miigo ang linog niadtong Domingo sa hapon ug may nakita na usab nga mga pagpangliki sa tupad niini nga classroom. Ang pagpangliki sa BIM nga nagkupot sa sawg sa 3rd floor makita usab sa 2nd floor nga giukupahan sa mga grade 4 students. Matod ni Vertusio, napasusi na nila kini sa engineering office sa lungsod aron masigurong luwas ra usab ang mga tinun-an nga nag-okupar sa 2nd floor. So far, among gikonsulta sa engineering department, as long as wala siya additional nga weight sa taas, dili kay siya apektado sa ubos. So mao na nga gipa-vacate ang both classrooms. Dugang ni Vertusio atol sa pandemic dihang gipabarog ang maong edipisyo busa wa nila masusi ang kalidad niini. Nabantayan na lang nilang daw nagbawg ang BIM ug pipila ka mga haligi niini. Hinuon, nagpatabang na sila sa lokal nga hagamhanan aron mahatagan og pondo aron magamit sa pagpaayom-ayom sa naasoy school building. Engineering department naghatag og assurance nga kuan pa siya, kanang usable pa siya, useful pa ang building. Then ila lang ipangitaag way nga mabudgetan for the repair. Sa pagkakaroon, ang usa ka section sa grade 6 gipabalhin lang una sa usa sa mga classrooms nga gidunar sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Samtang ang laing section sa grade 6 gibalhin sa computer lab sa bagong building sa tunghaan nga gipabarog sa DepEd. Gawa sa Gabi Elementary School, may nakita usab nga mga pagpangliki sa pipila ka mga classrooms sa Cordova Public College ug sa Pilipog Elementary School. Hinuon matod sa pangu sa DRRMO Cordova, Fred Anlukutan, nga luwas ra hinuon ang naasoy mga classroom sa Cordova Public College ug sa Pilipog Elementary School nga nakitaan og pagpangliki base sa assessment sa taga-engineering office sa lungsod. Usa ang lungsod sa Cordova sa mga mipasuspenso sa klase niadtong Lunes aron masusi ang mga school buildings nunot sa pagtayog nga nasinati niadtong Domingo sa hapon. Na-feel maguna mo ang pag-impact is murag kusog gid ang vibration sa Cordova. So I consulted with the mayor and explaining to him na need dito mo pa-postpone sa klase kay para ma-check na to. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.